Udto ta. Hi guys, so may vlog si Manikuta. Isang pa nilang ga. Isang pa nilang ga. Ayan, katuto. Nakuha! Nakuha! Nakuha ng gawas. Ano ito nakuha? Ay, na, nakabaat na. Bulad, ika bulad. Nabusog na yung tawin ko sa Mayloy. Padundun siya. Naku, yung dagagtron. Ang dako na bitaw na. Ha? Dapat. Alam niya na, oy. Tanggap wigit na ilig ko. Dali ka ang kasi lang daw. Suko na. Dahalang sandigan ang ano? Huwag. Nagbigo na. Wala pa. Asa ba bangka-bangka dudong? Ha? Bangka-bangka dudong. Buka bang tak tundong? Maaf. Ha? Maaf. Saan? Buwag na ako. Ha? Buwag na ako. Dami ang bulad, no? Amoy. Amoy, lamoy. Ayan ako na. Balunan na ba? Ha? Balunan. Ako ka nang gikuanan, eh. Nalangga, oh. Sige, day. Minit pa. Init. Diyaw. Sakto, lagi din nun. Init naman.
ni mo na? Nakuha ni mo na lang? Nakuha niya yung dingdong mama na. Bigla ko lang ganyan nakuha. Yung anak. Ikaw mo isda. Ha? Ikaw mo isda mo. Yes? Sakto na? Sakto na? Ay, bugang. Sabali nga silang putin. Ay, ba't akong pa? Murag si putin mama. Kuyawan, ta. Pagod ganun na imong kuan, imong Milo. Gurot naman. Hala! Lakao na din dong. Sige, mana may kaon?